birthday to Nonoy Nano. Kang Brother Nonoy na may birthday karon. Karon, this is the birthday of Alejandro Nano and the debut of the beautiful daughter, si Aljin. Just a few. Kanunay siya mahinungdog sa imong birthday pero makalimot sa imong edad. But I'm sure nga ang tanan nga mga higala ni Aljin wa gini makalimot sa edad. They will never forget the age of Aljin. Kay mao man ang iyang gitan birthday mo hinungdan nga ni ata ni ini nga celebration. But above all, ang atong pasalamatan walay lain kundi ang atong Ginoo. Dunay kining gitan birthday ato ni Ginoo na nga from gikan dinhi sa 18th birthday mo sulod na po og lain na po nga stage sa kinabuhi si Aljin. Dunay panultiyon ni Oscar. Ang atong pagkabataon moagi lang na siya sa usa higayon. Apan kung atong pilion nga mahimutang immature hangtod nga magpadayon na siya hangtod nga mahimutang mature. So ang maturity wala na siya mag-isip sa edad sa tao. Apan nagdepende na sa tao nga moadapta nga mahimo siyang mature. Siya maoy naghatag nato og maayong panglawas. And that's the reason why we are here tonight, because of the good health that we receive from God. And that is blessings from God. Siya maoy nagluwas nato gikan sa katalagman. That's why we enjoy life to the most tungod kay He saved us from destruction. Nga daghang mga tao karon nga wala makaabot aning panahon na. But thank God nga si Aljin gipanalanginan sa Ginoo, he was blessed, she was blessed by God. That's why he celebrated his 18th birthday today, yesterday. Karon lang nato gihimo ang celebration. And that is one of God's blessing nga iyang gihatag sa kang Aljin o sa pamilya sa mga nano. Kanay balo ko nga kini usa ka panalangin alang sa panimalay. Dunay panultihon nga nag-ingon nga ako nabasahan. Nag-ingon siya nga, I want to leave this to Aljin Nano and to the rest of us this evening. Ang pinaka-importante is to recognize that God is the source of everything. He is the because God is our everything. Kung naa ang Ginoo mga kaigsunan, naa na diha tanan, naa na diha ang pagkapit. Before I take my seat, I would like to share with you a story I've read from. Only to find out nga na-miscalculate niya ang iyahang kwarta nga ipliti niya sa barko. O pag ihap niya sa iyang kwarta, tama na yun ipalit og ticket paingon sa London. And he has to travel 2 days to reach London. Sa iyahang problema, dako kayo tungod kay he has nothing left for food. Wala na siya para kaon niya. So unsa iyang gihimo? Nag-uon siya pag-ayaw unya, will be added unto you. Bisan unsa ang mahitabo sa atong kinabuhi, we should never forget God, because God is the source of everything. He is the source of all blessings. Siya ay source sa atong kinabuhi, and He can give you long life. Katong nung nagselebrar og daghan kayong birthday, we'll have the longest life. Pinakadaghan na celebration sa birthday, mao na pinakataas ang kinabuhi. So we should never forget God in our lives, because if God is there, everything is there. God bless you and all of us. You should remember 24/7 God. God. Okay, now we will introduce to you the Eden roses and the Eden candles of the debutant. So from the first rose, Mr. Chimham Bongales and Mr. Emmanuel Buliasaran and Ms. Ricky A. Mr. J. Louis Ibanez and Mundo. Mr. Janice Taligan and Ms. Princess Amabel Bernason. Mr. Keith Borromeo and Ms. Irish Gadi. Mr. Liman Renara and Ms. Isaiah Abeliana. And last but not the least, the last rose, Mr. Ryan. To have Eden candles and Eden roses
urinated, you of anybody who are holding the rose and the candle will have the wish, will have the chance to speak in front. Mr. Renier. Thank you.